watching the Hope Channel. Samtang ako magpadayon ning mangit-ngit nga panaw, gibati ko ang kasakit o ang tumangkauhaw. bisan pa man may nagpabiling pagtuong gikuptan, maoy nagapadasiming tanan, kasakit walaig sa bayan, kay ginabuhi maoy ibukti. Kang Jesus nagimo ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw mo, maoy buuban, ug ibangan duling talagong isaliganin mo, maoy maglaom ang kinabuhi nga hangtod karon di ko pa makita ang kinutuban. May higayon nga mabalong ang suga kung gikuptan, bisan lisod kining panaw nga atong giapilan. awan ang mula hukay sa luma, maoy magmalaumon, unang Ginoo ang atong sunod. Kang Jesus nagimo ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw mo,
Southern Mindanao. Karon ang panahon, mahal nga igsuon, pamalandungan ang mga pulong niya. Ang kasing-kasing mo ayaw pagahian, ug si Jesus karon pasudla siya. Nagatawag siya kanimo ug nagahulat, nagapaabot nga mo dawat kaniya. Ang kaluwasan nga gitanyag alang sa tanan, ayaw kusigi samtang anaapan. Kung imong makitan ang daghang inanan, ang iyang takna gayudol na lang. Kinabuhi mo kang Hesus lang itugyan, aron di masirhan sa kaluwasan. Nagatawag siya kanimo ug nagahulat, nagapaabot nga mo dawat kaniya. Ang kaluwasan nga gitanyag alang sa tanan, ayaw kusigi samtang anaapan. Nagatawag siya kanimo ug nagahulat, nagapaabot nga mo dawat kaniya. Ang kaluwasan nga gitanyag alang sa tanan, ayaw kusigi samtang anaapan. Ayaw kusigi samtang anaapan. Ayaw kusigi samtang anaapan. Kay kun maglangay ka, basig masirhan ka. Ako na malandong sa kamaayon ni Jesus, sa gugma niya iya kong giputos. Dinhi sa kalibutan ako diyong nasayran, kay tungod sa salata iyang gipakamatyan. Walay sama kanimo nga among Ginoo, kami magahulat hangtod sa pagbalik mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo, gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Ako
nabuhat kong kasalanan nga nahimo ko sa imong atubangan. Ako mibiya kanimo ug miuban sa kalibutan, nahilayo kanimo nga walay kapadulngan. Apan ako gikuha mo ug imong gipasaylo, dili ko masukod ang kamaayo mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo, gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Walay sama kanimo na among Ginoo, kami magahulat hangtod sa pagbalik mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo, gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo, gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat, salamat Hope Channel, Southern Mindanao. Dugay na panahon nga ikaw gitawag, dugay na panahon nga ikaw gihulat. Apan ang tanan imong gibaliwala, maski pili mo ang magpakasala. Dagandang higayon sa iyang pagtawag, buot niya nga ikaw mo alagad na. Ang tanan
mong buhat pang baguhan na. Itugyan na karon ang kinabuhi mo. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamig suon sa imong kaugalingon alang sa paghukom samtang nga aduna pa'y higayon. Sudo nga ang tanan nagakahitabo, palandungi ang kaugalingon mo. Kanus aman, ikaw mo alagad kaniya. Unya na bagulahin na ang tanan. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamig suon sa imong kaugalingon alang sa paghukom samtang nga aduna pa'y higayon. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamig suon sa imong kaugalingon alang sa paghukom samtang nga aduna pa'y higayon. Samtang nga aduna pa'y higayon. Samtang nga aduna pa'y higayon. Tonight, we are truly blessed to have with us a dedicated servant of the Lord, a man of unwavering faith, a devoted husband, a proud father, and an inspiring leader. Our speaker serves as the stewardship director of the Southern Mindanao Mission, dedicating his life to spreading the gospel and strengthening the faith of those around him. He is a proud alumnus of Mountain View College, where he earned his Bachelor of Arts in Theology in 1995. His passion for ministry has led him to serve in various districts, including Malungon, Malandag, Alabel, the City of Gran, and Central Church Atis. His commitment to God's work further drove him to pursue higher education at the Adventist International Institute of Advanced Studies, where he obtained his master's degree in ministry in 2013. Beyond his ministry, he is a loving husband to Adora Medjavilla Baguno, a dedicated high school teacher, and a proud father to Joshua M. Baguno, a third-year nursing student at Mountain View College. Tonight, let us open our hearts as we listen to his message, be encouraged by his journey, and be inspired by his deep love for ministry, family, and above all, our Lord Jesus Christ. Please join me in warmly welcoming Pastor Joel Braga Baguno. Ako mong ngayon sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo, magampo ta. Mahigugmaon og dalaygo namo nga Dios. Among kalipay ang pagduol sa imong presensya tungod sa imong dako nga gugma og kaayo alang kanamong tanan. Sa among mga buluhaton sa tibuok nga semana, ikaw nagaproteksyon kanamo gikan sa mga disgrasya. Sa among mga lagyo nga mga pagbiyahe, ikaw nagauban kanamo og karon nga gabi imo na usab kami gipabalik alang niining ikaunom nga gabi sa Harvest 2025 celebrating God's care and love.
nagaampo ako nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa among mga viewers, sa among mga listeners sa 95.3. Ikaw magapanalangin kanila nga malipay sila, makabaton sila og kadasig samtang kami magapadayon sa amo nga pagtuon sa imong pulong karon nga gabi. Salamat nga ikaw niya sa among taliwala, magagamit ka namo sa imong buluhaton, kay amo kini gitugyan gipasalamatan pinaagi lamang sa ngalan ug gahom. Amen. Yeah, now, sa di pa yung kumuadto sa ato nga topic karong nga gabi, gusto na ko pasalamatan ang atong mga administrators sa Southern Mindanao Mission, headed by Elder Nildo Mamak, Pastor Enrile Yata, ang atong Executive Secretary, Sir Aldrin Hiramil, ang atong Treasurer, o sa tanan ng mga directors, mga office staffs, o labi na yun po sa ato nga Hope Channel General's crew, nga wala po'y pagkakapoy sa pag-atiman sa atong programa sa matagabi. So salamat kaayo nga naamo kanunay sa ato nga programa sa matagabi. Now, kagabi atong gihisgutan ang usa ka topiko nga importante kaayo mga kapaglaom, ang kasiguruhan sa pagbalik sa ato nga Ginoo. Now, di gyud ta magduwa-duwa. Na ay mga tao gaduwa-duwa, taas naman kaayo ang lubi. Pagtanom ani nag-ingon ang akong mama o papa nga hapit na mo balik ang Ginoo. Lang na kaayo ang among mga mananap, wala man gihapon nagbalik ang Ginoo. Murag di man mo balik ang Ginoo. Usay na atay pagduwa-duwa mga kapaglaom. Pero ang balaan ng kasulatan, ang pasalig sa Ginoo, dili gyud na mapakyas. Kung muingon siya nga mubalik o pag-usab, mubalik gyud siya. Alang kanimo og kanako mga kapaglaom. Now karong nga gabi ato pa gyud ning palaluman. Ato pa gyud ning ibutang sa siguro ang pagbalik sa ato nga Ginoo, kay ang ato nga topic karon nga gabi ang timaan sa katapusan sa kalibutan. Or sa uban nga mga sinultian, ang mga ilhanan sa haduol nga pagbalik sa ato nga Ginoo. Now, unsa ba ka-importante mga kapaglaom ang kanabitang mga signs, mga ilhanan? Para sa ako, importante kayo mga ilhanan, kay kanabitang mag-drive bitaw ko og lagyo, kaayo murag kapoy na. Pero magkakita gani ko og signboard nga mo ingon, 10 minutes na lang mo abot na ka sa imo nga destinasyon sa Butuan City or sa Manila. Alipay ka kay ay salamat. Upulo na lang ka kilometro, makapahuway na ko sa ako nga mga kakapoy. Ingani ka-importante ang mga ilhanan. Nahinumduman ako niadtong 2003. Siguro kung walay mga signs nga hapit na mga anak si Mrs., nanganak siguro siya nga siya na isa sa balay. Kay katong nga Lunes, paingon ako sa Malungon. By the time, Malungon pa ko na-assign. Ang mga ako nga bag na ana sa ako nga motor. Nag-andar na ko. Ingon si Mrs. pa, ayaw lang sa Uglakaw kay murag manganak na yun ko hapit. Ina ko mauba. Ako din gidala sa hospital. Taon-taon nanganak siya mga kapaglaom. Importante kayo mga ilhanan, no? Kay kung wala ni, dili kita makahibalo kung asa natadapit sa kalibutan nga atong ginapuy-an karon. Although nga, ang Biblia nagsulti ka nato nga naay mga ilanan, pero doon ay pangutana dinhi nga nagaingon, doon na ba'y tao nga makahibalo sa eksakto nga panahon, or oras, or tuig, or adlaw, sa pagbalik sa ato nga Ginoo? Doon na ka mga kapaglaom? Abi ninyo sa kalibutan nga atong ginapuy-an karon, doon ay mga tao nga nagabuhat-buhat og kanabitang time sitting sa pagbalik sa Ginoo. Ingon sila, karong 2025, November 25, mubalik na si Kristo. Abi, di na ko malimtan ning experience ni atong 2010 man, murag 2010 November 22, 2010.
na ay usa ka lugar dito nga grabe kasaba sila. Kaya ang ilang prediction sa ilang nga leader, sa ilang nga grupo, mubalik ang Ginoo alas 12 sa gabi. So ang mga tao nagbaligya na sa ilang mga kabtangan, sa ilang mga uma, sa ilang mga balay, sa ilang mga kahayupan. Dito sila nagtapok sa usa ka lugar. Naabtan na lang sila alas 12, wala man. Ingon ang ilang leader. Alas 4, moabot na yun ang Ginoo. Asinggit na po sila. Sabi nyo, naabot na ng buntag, mga kapaglaom. Wala yun nagbalik ang Ginoo. Doon ay mga tao nga, nagahimo og mga panahon nga ilang isit ang pagbalik sa Ginoo, pero doon na ba yun tawo kaha nga makahibalo gyud? Atong tanawon ang balaan ng kasulatan, aron kita makahibalo ni ini. Mateo 24, versikulo 36, nag-iyon siya, apan mahitungod sa maong adlaw o takna, walay usa nga nasayod, bisan pa ang mga manununda sa langit, bisan pa ang anak, gawa sa amahan lamang. Higala, og mga kapaglaom, tanawon na to ha. Nagingon ng Biblia, walay usa. So kung naay mga tao nga mag-sit og time sa pagbalik sa Ginoo, dili na iya sa Ginoo, mga kapaglaom. Kaya nga naman, gusto sa Ginoo nga kanunay ta mo andam. Kaya kung naay tao, kung moingon ang Ginoo nga, karong December mo balik, karong na lang kung November na lang kung mag-alagad sa iya Pero dili man ing ana god. Kay gusto niya nga everyday magpaduol ta sa Ginoo. Everyday do na tay maayo nga relasyon ngadto kaniya. Kay nga naman di nato yud mahibaluan ang iyahang pagbalik. Usa ka panahon ni ana. Samtang si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, nagiguban sa mga tawo ug sa iya mga tinun-an, gikorner siya sa mga tinun-an. O ilang giadto si Ginoong Hesus sa diha nga naglingkod siya dito sa bungtod sa mga olibo. Closed door siya sa mga tinun-an. Gusto sa mga tinun-an nga isulti gyud unta niya ang tama nga adlaw o oras sa iyang pagbalik. Apan sa inyong una-una mga kapaglaom, gisultian ba gyud kaha ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an? Ato tanawon ang Mateo 24, 3 hangtod sa 8 na yun siya. Ug sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra. Siguro nangguli ng mga tao, ingon sila, ato aras Ginoong Hesus, siya ra isa atong yung pugaon nga musulti gyud siya unsa nga oras ang iyang pagbalik. Og nag-ingon sila, tug-ani kami kanus aman kini mahitabo ug unsa ang mga ilanan sa imong pag-anhi og sa pagkatapos sa kapanahunan. Grabe no? Ilag yung patugan si Ginoong Hesus. Og sa verse 4, nagpadayon sa diri kanila mitubag si Hesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magpaisalaag kaninyo. Nagtugaan si Ginoong Hesus? Wala. Inay, nag-ingon siya, magbantay mo ha. Kaysa kauli ang mga adlaw, daghan ang mga tao nga musulti nga naan ako dito, naan ako dinhi, no? Nagpadayon siya. Kay daghan onya ang motungha dinala ang akong ngalan. Grabe no, naan na gyud. Makita na gyud nato sa atong kapanahonan karon mga kapaglaom. Gadala og ngalan sa Ginoo. Ngano nag-ingon ako mao ang Kristo. Uy, moingon sila, ako mao ang Kristo nga gipadala sa Ginoo gikan sa langit. Grabe nga mga statement, no? Unya, nagpadayon din og daghan ang ilang pahisalaagon. Kuyaw, no? Daghan, maintag duha lang, maintag usara. Daghan ang ilang pahisalaagon. Og makadungog kamog mga gubat, og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan kay magagubat ang nasod batok nasod ug ang gingarian batok gingarian. Og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagalain-laing mga dapit. Kining tanan mao lamay sinugdanan sa kasakit.
Samtang ako ni gitan-aw nga teksto mga kapaglaom, nagaingon ko, nagyud ang mga ilahanan gigisulti ni Ginoong Hesus diha sa balaan na kasulatan before siya mubalik. Imagine, kanaan daghan mo tunga mo dala ang ngalan sa Ginoo, na. Ang uban dito sa Surigao, ang uban dito sa Minsayap, ang uban dito sa Buanga, ang uban dito sa Davao. Grabe. Mga tao, daghan kaayo man muadto, musunod sa iyaha, mga kapaglaom. Usa ka buntag, nakamataw ko sayo, nag-tune in ko sa amo nga television sa balay. Pag-abli na ako, nakita na ko ang usa ka tawo nga nagwali. Ingon siya, ako mao ang anak sa Diyos nga gipadala gikan sa langit. Abi ninyo manindog akong balahibo ba? Kaya nga naman, isa lang ang anak sa Diyos, maong si Kristo. Wala na ilain. Isa lang. Unya karon na ay niabot nga nag-claim nga siya mao ang anak sa Diyos, siya mao ang Kristo. Gipasidan ano daan ta sa Ginoo diya sa balaan na kasulatan, mga kapaglaom. Mao na nga kumubasa lang gyud ta og Biblia kanunay, di gyud ta mailad sa mga makita nato sa ato nga palibot. Abi niyo matingala ko ba? Moadto siya Manila, Amerika, bisag asas tibuok kalibutan. Grabe kadaghan ang kuyog-kuyog sa iya. Ina ko kini nga mga tao, wala gyud ni nagabasa adlaw-adlaw sa Biblia ingon nga pulong sa Ginoo. Onya, dili lang kana, unsa ba yun? Kay daghan ang ilang pasalagon og makadungog kamog mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa gubat. Kanang gubat magkakapaglaom na anak kana. Grabe ang tensyon sa mga nasod karon ngadto sa Israel. Grabe ang tensyon, no? Makita nimo newspaper, mga television, anaan gyud tanan diha. Kuyaw kaayo ang tensyon sa mga nasod karon, mga kaigsunan. Nasod, batok nasod. Unsa ba yun? Og makadungog, og naay mga gutom sa nagkadain-laing mga dapit. Kini nga newspaper, mga kapaglaom, nga atong nakita kaniadto didto ni sa Africa. Grabe kaluoy ang mga bata dito. Dagkong tiyan, gagmay og mga bukton, gagmay kayog liog. Ang kasaysayan nagsulti kanato, every day, more than 50 ka mga kabataan ang mga matay tungod sa kagutom, mga kapaglaom. Salamat sa Ginoo, naatay mga lagot mon diri, natay saging, natay kamuti, dito sa ilaha, grabe ang gutom sa naglain-lain mga dapit. Mao ni ang katumanan sa tagna sa balaan ng kasulatan before mo balik ang Ginoo. Unsa ba yun? Nag-ingon pa gyud diri, kay magagubat ang nasod, batok nasod. Unya naa pa gyud dinhi gisulti nga naay mga linog sa naglain-laing mga dapit. Linog sa naglain-laing mga dapit. Kining linog ka mga paglaom. Naa na ba ka ni karon? Kay gitag na ni Ginoong Hesus nga before ko mo abot, naay magpahisalaag, naay mag-claim nga ako mao si Kristo, naay gubat, nasod batok nasod, naay gutom, naay kanang linog sa naglain-laing mga dapit. Naano ba ka ni karon, mga kapaglaom? Naka-experience na katani? Naka-experience yun ta, mga kapaglaom. Gani, nag-uli ko ganiha, gikan mi sa Kidapawan, nakadungog ko og usa ka kining balita nga didto sa to nga lugar to, murag Thailand ba to? Grabe ang linog dito, mga kapaglaom, ang nag-experience, grabe ang hila. Kaya dito sa taas, mga kapaglaom, abi niyag mahugno na yun ang building. Mauni ang mga ilanan sa duol nga pagbalik sa Ginoo. Gani, karong nga gabi magtuon ta og 5 ka mga ilanan, mga kapaglaom, mahitungod sa haduol na kay nga pagbalik sa ato nga Ginoo. Og ang usa ni nag-ingon sa diri makita sa politikano nato nga kalibutan nga atong ginapuy-an. Mao tong gubat nasod batok nasod og mga kalamidad, mga kapaglaom. Ni ay gutom didto sa uban nga lugar Lipay ta kay naay mga tawo nga naghatag, nag-community service, ilang gihatagan ang mga kabataan og mga pagkaon. Mao ni ang pinaka nga linog.
dito sa Japan. Diin ang mga tulay na nga bungkag mga kapaglaom. Naayoy mga probe nga ang balaan nga kasulatan dili masayop tungod sa mga ilhanan sa mga linog nga atong na-experiensyahan karon. Now, ato ta sa ikaduha nga ilhanan mga kapaglaom before sa pagbalik sa Ginoo. Kay human naman ang naa sa politikano nato nga kalibutan karon. Atong adtuan ang ilhanan nga makita diha sa kawanangan. Unsa ka ang mga ilhanan nga atong makita diha before mo balik ang Ginoo? Ang Mateo 24 versikulo 29 binayon siya og diha inigkatapos sa kasakitan ni adtong mga adlaw, ang adlaw mungit-ngit og ang bulan dili na muhatag og kahayag, og ang mga bituon mga tagak gikan sa kahitasan, og mutay og ang mga gahom sa kalangitan. Sa di pa daw mubalik si Kristo ang balaan na kasulatan, nagapalig-on nga makita nato ang ilhanan diha sa kawanangan, makita nato diha sa adlaw nga di siya muhatag og kahayag. Ang science nagpahayag ani nga mao daw ni ang gitawag og solar eclipse. Ang mga bituang ang bulan di na pud muhatag og kahayag. Sa gamay pa mi ang pagtawag ani nila gitukob daw sa bakunawa. Kami po natuo po mi pero pag eskwela na to, ang term ani sa science mga kapaglaom, gitawag siya og lunar eclipse. Naka-experience na mo og solar eclipse o lunar eclipse? Naana. Ang pinaka dugay nga akong na-experience ni adtong 1997. 95. Murag 1995, no? Bag-o yun mi atong graduate. Dugay-dugay to among lantaw sa kanabitang salamin nga itom. Alas 11 magyud to kapin. Ang mga manok na balik na og tugdon sa ilang mga tugdonanan, ang bugnaw nga hangin, murag yun og gabi mga kapaglaom. That is solar eclipse. Lunar eclipse, sige na. Sige na. O kining, ang mga bituon, mga tagak, gikan sa kahitasan, ang atong nga world history nagpamahayag nga naa nahitabo ni atong November 13, 1833. O nara, ang mga bituon sa kalangitan nangatagak ni atong November 13, 1833. Dugay-dugay na, no? Gitawag na siya sa atong nga world history nga meteorite shower. Grabe ang pangatagak mga kapaglaom. Ang adlaw, mingit-ngit ni atong Mayo 19, 1780. Naayon ni sa ato nga world history, makita nato ang kasaysayan sa kalibutan nga atong ginapuy-an. So kung imong tanawon ang ikaduha nga ilhanan, naana. So nagkaduol ang pagbalik sa ato nga Ginoo sa panahon nga atong ginapuy-an karon. Muadto ta sa ikatulo nga ilhanan sa duol nga pagbalik sa ato nga Ginoo mga paglaom. Makita dinhi sa Daniel 12 bersikulo 4. Nag-ingon siya, apan ikaw o Daniel, imo ang tinago ang mga pulong ug takpi ang basahon, bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan dagan ang magdalagan ngadto ngani og ang kahibalo muuswag. Sa di pa mo balik si Kristo, ang kasaysayan sa ilhanan sa pagbalik sa Ginoo, makita nato diha sa ato nga teknolohiya nga atong ginapuy-an karon. Og dili lang sa teknolohiya mga kapaglaom, ang ato pod nga kahibalo sa pulong sa Ginoo naga-increase mga kapaglaom, no? Sa una naguna-una ta nga ang buhat jis. Literal nga ang mga hugaw nga mga pagkaon ipakaon bisag damgo lang gyud to ni Pedro. Pero sa atong pagtuon, dili man di ito literal, kay simbolo man di ito. Kay kung mo basahon ang versikulo 28 sa buhat jis, naghisgot man di ito sa mga hintil nga giisip sa mga Hudiyo nga hugaw. O dili sila gusto nga mamisita dito, di sila makigarong sa mga Hudiyo kay sa mga hintil kay sila Hudiyo, mga kapaglaom. So, ang kaalam sa pulong sa Ginoo naga-increase, ang teknolohiya po nato naga-increase po.
Wala ba po nahibulong nga sa una, magsulat ta, paingon sa atong mga minahal, ato pa tong sulaton, isulat sobre, dayon ato pa yutong kanabutang natong laway nato nya ibahato nato sa post office. Mga isa ka bulan sa pamaabot didto, samtang karon ang ato mga mensahe pila na lang ka adlaw maabot. Seconds na lang abot na dito sa imo patuan. Grabe ang teknolohiya karon. Kung naa kay internet, naa kay laptop, bisag diri ka sa Jensen, mo research ka dito sa Amerika, bisan asa nga lugar, pwede ra. Sa una magkwenta taw, may kiri-kiri pa to sa una, karon tuplok-tuplok ka na lang. Pag tuplok nimo sa equal, wala na, naana na yun ang solusyon. Grabe ang technology nato sa atong kapanahonan. Ilhana na sa haduol nga pagbalik sa ato nga Ginoo. So, ang ikatulo, ato na yun nakita mga kapaglaom adto ta sa ikaupat nga ilhanan sa haduol nga kaayo nga pagbalik sa ato nga Ginoo. Nag-ingon siya dinhi sa 2 Timoteo 3 versikulo 1 ngadto sa 5. Kini daw nga ilhanan ang number 4 makita ni sa kinaiya sa mga tawo. Ato tanawon kung naana ba ni sa inyong silingan, naana ba ni sa inyong mga tapadya, kuyaw kaayo kung naani sa ato mga kapaglaom, dili ta maandam sa pagbalik sa ato nga Ginoo. Nag-ingon siya diri, versikulo 1 hangtod sa 5 niya, apan sabta kini nga unya sa kaulihang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Ang mga tawo karon ba, grabe ang ilahang lingo-lingo sa ulo. Kaya nga na ay mga tao nga lisod kaayo sige paabot anang bugas bitaw nga tag 20 ang kilo. Grabe ilang paabot ana pero wala gyud niabot ang tud karon. Kaya ang bugas grabe ka mahal. Mahal kaayo. Mao na nga palit pa kag bugas ka mahal, palit pa kag isda, unya magtinapulan pa gyud ta og garden. Palit gihapon tag mga gulay. Muna kami, garden yun mi. Mabuntag. Kuha na lang mi og mga gulay. Kaya nga naman, mahal na tanan ang mga palaliton karon. Unsa ba yun? Kay ang mga tawo unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon. Naana ba ka ni karon mga kapaglaom? Nga ang ilang kaugalingon lang yun. Ang ilang silingan, galisod na. Maghulam unta og bisa gamay lang nga bugas kay ilang lugawo na lang para makasurvive sila kay mangita pa sila sa ilang panginahanglan, adi gyud magpaulam. Kay ang ilang lang gyud kaugalingon, ang ilang ginatan-aw. Unsa man, mga hinapi. Uy, nanaa di ay diri o. Sa di pa mubalik si Kristo, na ay mga tawo daw nga mga hinapi. Imagine naguna-una bitaw ko nga unfair kaayo sa mangunguma. Kung ang mangunguma, mubaligya sa ilahang mga produkto, unya ang magbuot ang mga negosyante gyapon. Tanawa mo ko ninyo mga kapaglaom kung kita mo palit sa tindahan, kinsa may magbuot sa presyo, di ba ang negosyante? Unya kung kita magbaligya, sila gyapon ang magbuot. Dapat kita, kung kita magbaligya, kita magbuot. Unya ra ba sila magbuot? Unya ang ilang mga timbangan, kuyaw kaayo. Sa kakilo na, pero pag timbang nimo sa takto nga timbangan, kulang na. Ang ilang ginalantaw, kwarta ra gyud. Mao ni ang makasubo nga butang, mga kapaglaom. Unsa ba yun? Tigpagawal, hambugiro. Naanay mga tao nga hambugiro karon? I hope wala na sa ato nga panimalay. I hope wala na sa ato nga nagapaabot sa ato nga Ginoo. Kay sa di pa daw mo balik si Kristo na ay mga tawo nga hambugiro. Unsa ba yun? Tampalasan. Ang mga bata daw masinukiwon sa ilang mga ginikanan. Naa ba mo'y problema sa mga kabataan karon mga kapaglaom? Akong kita na ang mga teacher karon perting lisura ang ilang kahimtang. Sa una,
sitsitan rami ni sa amo nga tatay. Sa una bisag unsa mi kalayo mga kapaglaom, makadungog gyud mi sa sitsit ni tatay. Pag sitsit ni tatay, dagan-dagan gyud mig uli. Masipyat mi. Mutanaw na si tatay dito sa bunal, dito sa atop. Wala na ko, kurog na mi. Grabe sa una. Pero mga bata karon abi ninyo sitsitan nimo, sigahan po kag mata. Mga bata karon imong suguon na wa na yoy klaro. May bata gipapalit og bugas, isa ka oras na balik. Kay dito na is kompyuteran na sige computer. Pasmo ang mama og papa. Grabe ang atong kalibutan nga atong ginapuy-an karon. Lahi na jud kaayo mga kapaglaom. Mo na kamo mga kabataan, ayaw gyud mo og supak-supak sa inyo mga ginikanan. Naabaya na sa sugo sa Ginoo, na yun siya, honor your father and your mother, that thy days may belong upon the land which the Lord giveth you. Tahuro na to ato mga ginikanan. Gawas ko magsugo sila nga, nainangka dito silingan nato nga hinog na, wala na nakita, karong gabi ikuha ato ayaw, sugot anak, kay pangawat man na. Pero kung maayo, sige, tumana ang imong mga ginikanan. Unya nagpadayon siya diri, na doy mga tawo, sa di pa balik ang Ginoo nga sama niyo, walay igabalos. Imong gitabangan, ikaw pay gidaot. Tagaan nimo, sige kagahatag, sige hatag. Kadugayan, ikaw pa'y awayon. Grabe ang kalibutan nga atong ginapuy-an karon. Dili Diyos nun. Na mga tao nga dili Diyos nun. Reliyoso. Pero dili Diyos nun. Nganong reliyoso? Alas 4 pa dito na simbahan. Pagbalik niya ang iyang mga mananap, iyang iring o iro layas kay nga naman, isugayo. Isugayo. Reliyoso pero dili Diyos nun. Kaya nga naman, wala man nagabasa og Biblia, wala man nagasunod sa pulong sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga mahimo tang Diyos nun. Mao ni ang handom sa Ginoo. Walay pagbati sa paghigugma. Dili malukmay. Alam-alaman nimo, grabe mag-wild din noon. Grabe experience no? Tigbutang-butang. Uy, sa di pa na balik si Kristo, na ay mga tao nga tigbutang-butang. Bisag wala nato gihimo, sige lang butang-butang. Sa inyo nga taliwan kapag laom kuyaw kung naata ani. Mapatuyangon, mabangis, dili mahigugma sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigbaburot nga nahigugma sa kalipayan, inay sa Diyos unta hinuon. Kung naay sabungan, simbahan asa may dagan mapuno. Dali mapuno ang bulangan. Kung naay mga bailihan, diskuhan, grabe kadagan ang mga tao. Pero simbahan, late. Mao na ang mahitabo. So, kung naani sa ato, delikado, nga nagabaton sa dagwa sa tinuuan, apa nagapanghimakak sa gahom, likayin ninyo kining mga tawhana. Grabe na, nagabaton sa dagwa sa tinuuan. Naasa pagtuo, praise the Lord, hallelujah, pero masinupakon sa mando sa Ginoo. Walay pulos. Sipit-sipit og Biblia, lakaw-lakaw, pero ang mga naa sa Bible, wala niya ginasunod. Nagapanghimakak sa gahom. Dili ni siya maayo. Mao ni ang delikado nga kinaiya kung naa sa ato. Dili ta maandam sa pagbalik sa ato nga Ginoo mga kapaglaom. Now, ato ta sa ikalima, kay hapit na ang ato nga time. Ato ta sa ikalima og last nga ilahanan sa duol nga pagbalik sa Ginoo. Makita sa Mateo 24 bersikulo 14, nagingon siya, og kining maayong balita mahitungod sa gingarian ni igawali ngadto sa tibuok nga kabuhatan, kalibutan. Ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Higala o mga kapaglaom, ang katapusan nga ilahanan di ay mao na lang ni ang wala pagyud na tapos. Kay ang pagwali sa mga balita sige pa man karon. Sige gyapon karon. Katong una, ikaduha nga ilahanan, ikatulo, ikaapat, nakita na nato sa ato nga kalibutan nga ginapuy-an karon. Kining na lang usa ang wala pagyud na tapos. Kining pagwali sa maayong balita.
Mo nang makita tagwal, makadungog ta sa radyo, kita ta sa mga television, sa mga ato nga lugar na igawali dito, kay mauni ang mandate sa Ginoo o kining maayong balita mahitungod sa gingarian igawali ngadto sa tibuok ingon nga pamatuod ngadto sa tanang kanasuran, kung matapos na ni ang pagwali og unya moabot na ang katapusan. Nagpasabot ni nga kung matapos na ni, mubalik na si Kristo mga kapaglaom. What a blessing! Nga kung naay 5 ka mga ang sa maong hagdanan gikan sa langit paingon dinhi sa yuta. Ang tiil ni Ginoong Hesus naa na karon sa ikalima nga ang sa hagdanan. Andam na siya nga mutikang sa yuta aron sa pagkuha kanimo og kanako. Higala og mga kaigsunan, ato ba nga gibati nga ang Ginoo duol na kaayo? O namabalaka ba ta sa katumanan sa mga tagna sa balaan nga kasulatan sa haduol nga pagbalik sa ato nga Ginoo? Unsa ba atong bation kung ang mga ilahanan ato na nakita? Ang uban mahadlok man kung naigubat sa Cotabato, di sa katulog diri sa Jinsan. Dapat malipay ta kay nga naman ang Lucas 21 bersikulo 28 nagingon siya, inigsugod na kahitabo ni ining mga butanga, ihat ninyo ang inyong mga mata o ihangad ninyo ang inyong mga ulo kay ang inyong kaluwasan nagakahaduol na. Lipay kaita mga kaigsunan sa gusto sa Ginoo nga atong pagabation. Kung naigubat Ginoo, salamat. Naa na yung kahapit na yung kamubalik. Kung naay mga gutom, Ginoo, salamat. Kung naay mga silingan nga nagabutang-butang sa inyo, mo, Ginoo, salamat. Naa na yung kahapit na yung kamuabalik. Kung naay mga tao nga inyong nailan nga mga tikasan, nakita ninyo, grabe ka tikasan sa ilang mga kanabitong timbangan, mo, Ginoo, salamat kaayo. Hapit na yung kamubalik. Malipay ta. Kita nga dagat, paabot sa ato nga Ginoo og nagasunod sa iyang mga sugo nga naa sa balaan nga kasulatan, dapat malipay ta mga kapaglaom. Kay ang pagbalik sa Ginoo mo sulbad sa ato nga problema, mga balatian nga ginabati sa matag karunugon niya. Kung mobalik na ang Ginoo, tanan mawala na ang atong mga pag-antos. So tungod kay hapit naman gyud mobalik ang atong Ginoo. Unsa man ang atong buhaton mga kapaglaom? Mateo 24, versikulo 44, nagyon siya, busa kamo usab kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tawo muabot sa takna nga wala na ninyo dahuma. Mga kapaglaom, karong nga gabi inalipay ko nga atong nahibaluan ang kaduol na yug kaayo sa pagbalik sa Ginoo. Tanan nga mga ilahanan ato na nakita. Timanan na to, isa na lang yun, kailahanan ang wala pa natapos. Ang pagsangyaw sa maayong balita. Mao nga paspasan nato ang pagsangyaw sa maayong balita. Aron nga ang pagbalik sa Ginoo madali pod. Kasi kita gampo, Ginoo mo intag madali nagagampo pero wala pod tagatabang og sangyaw sa maayong balita. Unsaon man nato na? Unya napatay kinaiya nga pabugat sa ilahanan sa duol nga pagbalik sa Ginoo, wala dugay pa mobalik ang Ginoo. Mo nang usa ka challenge sa alang kanaton tanan karong nga gabi. Atong iyampo nga maandam ta. Atong iyampo nga madali na yun ang pagbalik sa Ginoo. Atong pasalamatan siya sa mga ilahanan nga atong makita na sa atong kalibutan. Kay nga naman, ang pagbalik niya sigurado na yun nga haduol na yun kaayo siya. Unya, makapahulay na ta dito sa langit. Kay diri sa yuta, grabe ka kapoy diri. Ganiya, pag abot na mo, nakatulog yung ko kay kapoy kaayo. Mga trabaho na to, strista sa atong mga plano, sa atong mga handom sa kinabuhi. Panalipay ta, nga ang pagbalik sa Ginoo mo sulbad sa atong kabalaka o kakuyaw, atong mga balatian, atong mga pag-antos. Tungod ni ini, malipay ta, nga maandam ta, kay naa na ang mga ilahanan ato na nakita, unya makig-uban ta sa ato nga Ginoo hangtod na sa walay katapusan. Tabangan ta sa Ginoo karon nga gabi, mga kapaglaom nga maandam ta tanan, wala gyud mabilin unta dinhi sa kalibutan. Dadon ta niya dito sa anggingarian o makig-uban ta kaniya hangtod na sa walay katapusan. Pila ba kanato karon nga gabi? Nagahandom nga mubalik na gyud unta ang Ginoo. Pila ba kanato karon nga gabi? Nga gusto nga muuban dito si ang gingarian.
og magabiya sa tanan nga mga pag-antos ni ini nga kalibutan. I know nga kamo nagahandom usab ni ini mga kapaglaom. Tungod ni ini ato man nga handom tanan, ato ning itugyan ngadto sa Ginoo. Ug ato siyang imbitahon sa atong kasing-kasing kanunay aron kita maandam sa iyang haduol na kainga pagbalik. Magduko tas to mga ulo alang sa pag-ampo. Ginoong Dios, karong nga gabi among gibati ang dako nga kalipay ug pagpasalamat kanimo. Tungod sa imong pagpasidaan kanamo nga ang imong pagbalik tinuod og kini di na gyud madugay alang sa pagkuha sa imong mga pinalangga nga mga kabataan. Salamat nga ang mga ilahanan among nakita karon nga gabi diha sa balaan nga kasulatan. Og tuguti nga kami maandam sa kanunay kauban sa among mga minahal sa kinabuhi, among mga kabataan, among mga silingan, tanan nga among mga ginahaguan, amo silang maandam, kauban kanamo, makapuyo diha sa imong gingarian. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pag-ampo, nagadungog sa among mga paghangyo karon nga gabi kay amo kining gitugyan gipasalamatan. Pinaagi lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. You're watching the Hope Channel.